Okay, good morning mga ka-YouTube. Natakaroon diri sa may sitio Mohondos, Barangay Banilad, Habig na Nisdakbayan sa Mandawi. Diin nining mga orasa, tunay sunog nga miigo diri sa nasoy nga dapit. And kung ato makita ato ang mga firemen, mga bombero, ang padayon niya nagkumbati karon sa sunog or niya sa atong paghulagway medyo controlled na ni no ang kayo. So siguro overhauling na lang ni ang ilahang himo karon dari mga kaigsunan. So mo ni no, initially nagsugod ang sunog sa usa ka panimay diin dunay internet kana bitong internet cafe o niya posibleng electrical no ang tinugdanan sa sunog. Atong naabtan jud kanina ang tag-iya katong babae nga nakaangkon gyud og paso sa iyang lawas kay murag waday ni makagawa sa ilahang balay no. And tuan na to giatiman sa taga Philippine Red Cross nga ni responde nini nga orasa mga kaigsunan. So ato makita karon ang mga firemen gihapon diri sa kuan nagpadayon sa pagpasirit og tubig aron masigurado nga di na gyud mo rekindle no. O mo sila o pagbalik kani nga sunog. So as to sa mga balay nga nasunog wa patay numbers kung pila ka buok ang affected and unsa pay detalye good official gikan sa fire investigator. So karong mga orasa ato makita nga puti na ang aso o niya indicator ning medyo kuana controlled na ang kalayo mga kaigsunan. Okay, so nakikuha na ta diri sa usa ka Pinoy-anan, nakisakara ta diri. Okay. So, okay. Ito ang mga bombero sa ato. So mo ni ato ang coverage mga higala. Okay, sumunaog ta sa silong no. Makaplastada ta dito. Makakuha ta og dugang information. Saan eh? Control na? Sige lang. Delikado kung makuha dito.